malipat ta sir. Kay gitag Katoliko kay Okay, sindangan. parehas Ang sindangan daghan mang mga Ang simbahan niya. Pila juga katuig nagpilipinista gyud. Sa pag nagsimbahan sa Binyaw na Katolik. ako sa akong sawa, membro dahil ko sindangan. Nabutang o 22 ka tuig, di nahimo kong kaabag sa Kaabag sa Pilipinista. 5 ka tuig. Dugaya, no? Sila, no? Dayon, Nagasindangan. akong asawa. Pero yung asawa ron, Katoliko na. Dala na ako ato akong pamilya. Amayo. Kani John, ano Boyji? Dayon, O Boysi? nganong ni balik mga Katoliko unsa may dakong rason? Ugbot gud sa bayon. Kana bitong sa Mateo 16:18, nya kayang IFI kasugod man gud atong 1902. So dito ka naabli ang pagtuon. Dayon, Yatid. mao na siya. Nya kay Katoliko ko gudaan. So dili lisod nga ibalik ko Katoliko. 1902. August 3. Kay Na 19 ba? naman ay mga historical na napahinungdan nila ba na sila yung mga hinungdan nga nung nisipak sila. Balo siya. Nabasa ko. So basa mo ko si mong post. Kabar na pasag niya. Napakuli mo Bago na po na na gisgutan. Sumurag Libro nga kiwa kung gid dinadala, sa bitaw. inyo nga dili nga kami Discovery dili ng Catholic faith. Katoliko murag Naman Pili ito mo kulang. ilhamdog isa-isa. Kuan man Pili kay mo. natingalan na maguggo kay Ano man? ang IFI katong pag seminar na ko sa Labaso naman kay simbahan O naman na simbahan dia. Dako na diha. Daghan kayo mga kabag bang mga bay. Oh, Dahil napoy pari nga bay, napoy obispo nga bay. tambong day. Din ang mga paglihok, kung di ka maswito, kayo pare pa sa Roman Catholic. Pero kuan ba murag kulang ba kay wa man sila makonek sa kutay. Entrance song na nila dahil. kay nato ka kay Katoliko mo. Magtutudlo. Pareha ra. Entrance song nila. Pareho yung mga kanta kayo na. Kanang Kaya kanang pa sila bayang magiliw man. Dili gid ilang gi Pilipinista man. ilang tao Iliw day. bayang na sila. oh na-plug sa simbahan kay marabag Respeto niya sa kuan. Pero normal naman guna kaya naman guna sa government. pero dili sila Ang yung dili kurig kay sa sa simbahan. kuan pa na murag Xerox lang ba. Klaro kayo. Yeah. Katolik dito sa kita nagka kuan jud ka dito. Nagka-convention pud ka Katoliko dito. nga. Di Dito ba ko. kayo Simba jud ko dito. kabisado ang Saan ba gid siya? Ito bang imong gikuan? kalihukan. Kasimba mo gugod dito. Bag- Kumbinso na mo. Parada. Yung mata. St. Joseph man sa Sindangan. Ay, dito siya nakakuyo ko sa Pilipinista. Kay parehas sa magparokya. Parehas mong dayoses. Pareha oh. Yan nananghit ba na nato, human? Pwede, pareha gud. Ako elementary ko ha kay naman ko classmate nga kanang Pilipinista lagi Ano, niya kay magpakalawat, sir, alam mo na, sir, oh. Arkanghel man ang ilang Magpakalawat ko sa patron. una. Di abi mo na kung Katoliko. Ay kaya Gino Ilang sa Arkanghel. mo. Ituslo man ako sa hatag. Ituslo na siya din. Katong sobra, ako mo inom kay pare ka na makaabag mo inom ng Kuyawa. mumpo. Amumpo pud lang gamiton. Pero ang ilaha lang ko nagkalahi wala sila kumpisal. Ang ilang kumpisal. Ay, kumpisal ko. Kanarang maingon kana bitong nas monitor nga nagakumpisal ako mo na siya. Oo. Pero wala gid sila kumpisal na direct pare. Wala. Nya kay pare man ang gitugutan sa Biblia. Tanang ordo gigamit ana, ang faculty ana giawat-awat sa Katoliko. Klaro kaya. Nananghit ba sila? Amtog libro gidala nimo. Xerox kay na sila. Kanang may kasunod ka diha. Awag pa ug di ka maswito, di ka magmutana kung sa kuan. Abi lang mo gid ang Pareha. tinuod. Nga tinuko ni Kristo. Pero nalagi plug sa sulod. Oh, kay kon man bayang magiliw na sila.